Video-video, bate kayo yung video. Bate ba? Kita rin sama video? Kita. Sige kang pambahas semua. Sige pagtanaw sa mga video. Agay, magbuot. Sige, tanaw. Bate na ay. Kaya ko nila di muslo di pa video na meron. Tag nga mabot madato niya usada kay ulo nami. Ang So, video. video na ta. Si wala si kiti pa yan sanday. Dili na lagi ma-apply si Kitty Pie lagi. Ano naman? Kay mga basher daw kuno kayo mga silingan. Ano kung si Baser nga istoryar na eh. Mahadlok siya, mo niandang siya. Una. Kay 15 ka bok basher siyang mga silingan niya. Siya raw sa tabangan man siya. Sige ti pa madot lang katong Baser nga kapag katog na. Nadot lang siguro tayo kay kuman, di naman siya mapit. Unya rin naman siya nga. Magpadayon tani nga itong ibuhat ka ron. Padayon ko eh. Unya na, magsabot sa tagong sa ito content. Hindi, sabot siya ta. Ang sa may content ator. Wa pa ba ko naunaan ba ya? Ikaw ka. Bigo, Na? bigo. Wala ko lagi ko lagi. Bigo. Nga, muna sa Bigo. takang. Muna na sa Manong ta, manong ta. Asa ma? Asa mo ka? Manong? Manong ta volleyball. Asa man? Ikaw mag-video sa amin dire. Video mga kanang inyong vlog-vlog, hoy mga kwarta. Kwarta na. Kadaw ka ka? Bautan tulo. Unya na ko manong video. Mag-video sa amin. Mag-video sa amin. Bate mo na yung video. Video sa amin. Bate ba eh? Video, bate kayo yung video. Bate ba eh? Kita rin sa video. Kita. Sige kang pambahas semua. Sige pagtanaw sa mga video. Agay, magbuot. Sige, tanaw. Bate na ay. Nya, nakakwarta naman na. Wa pa yun. May patong ilang James Job TV kay tagwan im ang views. Inyong views tag 1 pesos na na. Sige mo video ay pangundang pa lang mo para what? Sige pa madlong semua. Masuyaan lagi mo. Suya ang ka. Ina vlog. Oy, awa katoy ba James Job TV. Dagan na kwarta. Biyota na lang ng palit. Inyo, wa pa oy. May kami nagsugod pa May kami. pangpuli ka man. May pangpuli ka. Bangon ka lang. Video, bate. Sige, balik. Bate yung Video na eh. video. Balik. Bate na. Balik. Kaya lang James Job. Sige mo vlog. Balik. Bate yung video. Balik, Bate sige. yung video bate yung Balik.